Tani mo. Ako po dahil na ako yung balita mo dahil. Sige, ikaw nang ingon alim mo. Dili ikaw una dahil. Hindi mas maayo ani magdungan tag ingon. Sige, 1, 2, 3, go. Uyab mo ni Mark. Gauyab mo ni Mark. Mark, kamampos? Daan palagi ko. Wala lagi kay lami pagkabig. Daan pa sa unang traitor gid ka. No. Hoy, kay mataas ang pagkabig. Kami una. Di ilabas man. Hoy, kami unang gauyab. Kami unang gauyab. Ubog naman eh, oh. Asa ka mato part? Muli. Asa di dapit inyo ha? Hator peto bundod. Murag hapit na gid ka mo abot. Sa pagkaabot aning isay abante, tulo man puy atras. Araw mo abot ka sa inyo, ah. Re. Bali na lamat, bali. Ato yung balay, oh. Hato mo balay? Oh, na. Sige, salamat kayo. Ayos ko. Sige. Pagtarong pod. Yeah. Pas Pen, ug na kay bagong sapatos, imong suoton sa imong tiil? Suoton. Ug na kay bagong singsing, imong suoton sa imong tudlo? Baya suoton. O narao dai bra, suotan na kay dako kay kag tutoy. Squirt, gikawat mo kuno to imong cellphone nga iPhone 16. Maulagi, gikawat. Mayroon lagi magabagabaan tong gakawat adto. Agoy pagkasaya nga kay ato. Ako na lang tong charger ato. Ay ayaw, buang. Basta di giuli pa tong cellphone na. Matay di na ginotoy ulit tong cellphone na Squirt. iPhone 16 kayo. May paihatag na laman nimo na ako tong passcode adto. Sa? Katong passcode nimo ba, ihatag na laman ako, isulat ning papel. Kay mura mangyapon, di naman to nimo magamit kay gikawat naman to. Na, ibutang yung passcode na Ug nagay ka sa sitwasyon nga ikaw tulisod, tiulan ka pusil, ang imuha dapat abtik ka. Presence of mind. Ay mong buhaton, gunitan nimo na sumbuhan, ituyok nimo padulong niyang sumbuhan, dayong imong gunitan aron ikaw ay makakupot sa pusil. Wa, sulay ko. Na abtik. Sige. Tulis ne. Yang ginanion, ang imong buhatang anak muluhod ka. Imong kag sorry call. Kamang naman kay pusil. Babe, ikaw ra gid akong pakaslan phone, bisan supak pa silang tanan. Bali na siya nan. Sige, gina siya pakilig nan. I love you, babe. I love you more. Kisya na si Mor. Kisya na si Mor ba? Ikaw man na. Dili mo ra kung ngalan, bubang, ha? Dili kisya na Mor. Kisya na si Mor, nag-I love you man nimo? Ha? Kisya na si Mor ba? Tingog diha. So asa man ang yuta niyong baligaan eh? Kani akong yuta di ka magamayan kay naana dai saging. Di mayo, sige asa man dapitaan eh. Sugod hane, padulong haare, padurong haare, yung dire, then hane. Muna akong yuta, muna akong bahin, muna akong baligya. Pila man di ka square meter ni mong yuta? 1 square meter ra, pero di ka magamahay. Kaya na may saging dano, isa ka sakyod daan mamunga na ni dayon. Day, happy birthday day ha. Ay salamat kay Day. Pero lahi pa ako day, baka ni akong iro day. Grabe ka arte gyud kay sa nga tanan day. Kaya nga man. Saynan ka pamahaw paniudto panihapon. Beef loaf ra gina kanon niyang kanon day. Tulaan ako nag-isda, bulad, karne pa ba. Di gina siya mukaon kay beef loaf ra ginang iya. May gani kay ubay-ubay po ni akong kwarta day makapait gyud kanon nag beef loaf. Bong, naluto na tong litson. Ipakaon nag-iring. Kanang tibok lechon, ipakaon nag-iring, ipahurot. May gani ko Day kay na ako ika palit ka na adlaw og lechon. Chicks, oy. Dali. Hi, miss. Unsa man? Manguyab mo? Maingog mo na ako, no? Call, mga ko kwarta call. Saan mo naman ng kwarta? Ipalit og iPhone 17. Ga-Android naman gani ko. Na. Puna. Ang init pa, oh. Baya. Hi, map. Isa man na si Jessica. Ano ko kailangan eh? Ay kung uwat tipin, kisa na si Jessica. Ano? Kinsa na? Kisa lagi na si Jessica. Ay kung ginukuha kakailangan na nakapundok diha sa imong silpon. O saan man ako pagkabalo ng imuha man ang silpon? Ay, ako ng silpon? Ay, si ko ni. Hello, Day. Brad. Oh. Asa ka? Hato lungsod. Ay, sakay. Ayaw ra, gadali ko. Kaya mas dali man kaog mo sakay ka nako. Nakatilo ka na ako. Wala bagay kung nako madugay ka og maglakaw. Kisa magaingon. Bong, kaning sa alcohol ba? Kani bagang Kels 99.9%. Kinsa man yung 0.1% ani nang gahi man kay patyon. Wabi ko masayod na pen. Buang man din ako. Pagaw sa. Kisa may gisaligan ana. Pagaw sa na, makipatay ko.
Di, magkausap ka. Sabay ka saligan niya na, ha? Mamang dugay naman kayo nang wala mamatay. Sir, basay ganahan ka ga Boracay activity, sir. Napay UFO, sir. Naputay banana boat. Basi ganahan ka, sir. Sige, sige. Jet ski, sir. Jet ski. Nindot kaya mong jet ski, sir. Nantipin unsaon man nato ni karon. Pagilom ba? Kaya makita anta. Takan man kailan sila makitaan ta ani. Ilom lagi kay maayat. Kita duha magunan. Nero kitanan. Nagpapusilan ko ani tipin mamatay man jud ko ani ron ba. Ilom biya kay kita duha. Malangin ko ni mo ng kasabaan. Tipid na pa di YouTube badayon ako tipid Ikaw ba? Nan, napusilan kag. Oh.